everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. O karon sa sumpay ni Hapustang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Imo na kong gibiyaan. Mahimo ko ba ka na, Nemo? Apo, don't worry. Everything is going to be okay now. Mamiya na kita gikan ning ospitala. Karon na, Apo. You will be safe by then, Stanley. Ipalayo ko na ikaw gikan din eh. Stanley, sakit ba? Oh, pasaylo ako. Wala ko tuyo, Apo. I'm sorry. Stanley, I'm sorry nga. Dugay nga nabalik si Lula. I'm sorry nga wa ko ikaw ka panalipdi. Lula. Matapos na unya kining tanan, Apo. Matapos na ang imong pag-antos. Makapalayo na kita gikan din. Thank you, Lula. Thank you. Alang kanimo, Apo. Buhaton ko ang tanan. Ang tanan. Tanan. Nang, nabaso na nang. Nakapoy. Kapoy na kinang. Kaya mo sa tabi. Hindi na makaya. Kapoy lagi kayo. Dili mahimong muhunong ta. Kay dagdagan ang oras. Oo. Nakabati ka aron. Kurat magani nang bati na noon. Gamay na lang ug mubundak na ang uwan. Ngit-ngit na ang palibot tungod sa dagom. Swerte na lang ha. Wa pa kita maabti og uwan hangtod ning higayuna. Mas dool mo gud na mubalik ka sa agi nang. Kaysa misubay tas dahan nga paingon sa lungsod. Mas layo mo gud dinhi. Paita sa nimo nang Ako may imong gilisod-lisod ug maayo ning kaimtangan nang. Nasamot. Nuwa na gyud. Kay singot pa kita, uwan pa kita. Pas madong itong lawas ani nang. Mamasilong kita. Mamasilong. Asa man tadapita mo pasilong ha, Merto. Yan ang dakong punuan sa kahoy. Babasa lagi hapon ta. Busa. O anay hinungdan kung pasilong pa kita. Mupadayon kita hangtod nga mo abot na kita sa lungsod. Igi na. Paita gyud. Sige paita ni kamtanga. Ay, kapuya na nako nang Sa patang oras na naglakaw sugod. Ay, magabian pa kita ni nang baklaro kayo. Dili, Merto. Dool na lang ta sa lungsod. Usa na lang ka tubong o ang lungsod na ka na. Busak mo padayon pa kita. Igi na. Pagdali! Unang! Atang unang! Miyon naman taon ka na ako Sige batasan nang! Naglisod ko! Yan imo pigong gibiyan! Ay! Nang! Ay! Oh! Nang Mirna! Kinuha ko! Nang! Dihas ka motor! Ang tuon siya na gusto ng Mirna! Nang Mirna, ginuo ko. Natutugan gas katunga sa imong lawas yung punuan sa kahoy nang. Nagretrato lang ang istorya. Nang imong lawas na natutugan sa kahoy. Nang, ayaw na. Pasag din ako. di mahimo Biyain nang. ako. Nang di mahimo. Hindi ka mahimo pasagdan ni mong kahimtang nang. Tabangan kita ka. Pagkata ginay. Dugo. May dugo nga may agas yung mga ilong baba nang. Nang. Ayaw tog binuhang yun nang ha. Ayaw biyag yun nang. Biya na. Lakaon na. Atuhang pari sa lungsod og dadas amo. Ha? Pero nang. Anong... Si Mila. Si... Nang?
Nang! Nang! Misuod siya sa lawas ni Adel. Kinahanglan mapapahawa kini sa pare. Tinuod ka nang! Exorcist di ay! Nang! Wa na ikong oras. Dagan na Merto. Pero nang, ikaw, saan mo di ka? Kasag din ako. Biyain ako din Dagan na Merto. Dagan. Tabangi ang akong anak. Hug, sari ko. Maabot ka sa simbahan sa lungsod. Dagan. Oo, nang. Mabalik ko, nang. Balik ko, di ka. Ayaw na paglihi. Baka na ako. Padayon. Diyos ko. Ikaw nang bahala ka na ako. Apalinaot paunta. Ngagiyahan mo pagbalik ang akong anak na si Mila. Paingon sa imong tiilan. Maluoy ka, Ginoo. Aman mo anak ka sa mga langit. Ay, kung ang himong Si Adel. Isingkit siya sa kasakit. Adel, gano? Masa na tabo? Ganong mipingit ka sa kasakit? Masa ako ikatabang? Masa akong baton? Ha? Diyos ko, masa ka to ako nakita? Kinuwaan ba ko sa kumang mata? Ayaw, Felipe. Sakit. Murag mabuha ka nga kung sa kasakit. Tabangi ko. Mila. Wa ko'y laing gusto. Gawas nga makauban ka na mo ni Inday Pagkusam. Buhaton ko ang tanan. Bisan ang pagbaligya sa akong kalag. Ngadto sa yawa. Makauban ko lang kapagkusamahan ko. Kinuha ko. Ayaw, sakit kayo sa dungkan. Ayaw pagsampit niya. Mila, dili kini tinuod. Dili tinuod kini tanan ko. Nasaksihan nimo karon. Si Adel, siya ang niyas kong atubangan ka kanina. Pero ano, kiyon sa ang imong tingo, ang imong panagway. Kalit na mo sapaw sa panagway ni Adel. Felipe. Ha? Adel? Ga! Diyos ko! Ayaw pagsampit niya. Unsa? Kasakit. Dili ko na maantos. Kailangan mahulog ng akong pag-antos. Mito ako sa Diyos Amahan. Katumbaho na usap ang laing punuan sa akong katubangan. Dili ko magpadas akong kadlok. Balik na sa sabakan sa Ginoo, anak ko. Mila. Mito ako sa Diyos na Amahan. Makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta. Naabot ko. Niyan ako sulungsod. Nag-abot akong simutog akong ilong sa kahangak. Uno sa kudit. Kapoy, kutas na kayo.
Karon po kusugan magadagan og nga to kada kusug akong dagan sa tibuok na akong kinabuhi. Mura mag mas dali kung naabot kaysa magmotor ko. Grabe kusugan ni dagan ako eh. Huwag ka maginiyuta din ni Dabita. Wala mag-uwan din eh. Nagputol-putol na yung uwan. Di na ba ko paundangon og dagan ni na Mirnada? Tug nga maabot ko sa simbahan og mangayog tabang sa pari aron mada sa ila. Gusto na kasi ng Mirna. Buhi kasi ha. Kung sakit eh. Merto, tabangi ang akong anak. Sa to? Nabat din akong tingog ni ng Mirna. Ay, sig binuang nang, oy. Anong nadungog man ako yung tingog? Layo nung kining akong nahimutangan karon. Gikan dito sa nahimutangan niya. Patay na gas ng Mirna. Oo, nang. Mudagan kong balik nang. Ito na ko sa padir ko eh. Uy! Nga to. Gipriglahan ko kilat ah. Milapay ko sa akong tubangan. Dili, di ko munong. Misaad ko na ng Mirna nga mutabang ko. Busa. Bisan unsay may tabo. Di ko munong. Maabot ko sa simbahan. Maabot ko sa simbahan sa lungsod. Bisan unsay may tabo. Uy! Ah! Finally, makabiya na tagi ka ng ospital. Lola, thank you. Makapilakay kayo ka na mulitok ni Anan karong adlaw, apo. O kusara gihapon ang akong tubag ni Anan. Alang kanimo, apo, buhaton ko ang tanan. Lola, No. No. Ayaw ko pakit nga muhilak ka. Alang sa unsa ang maong mga luha. Hmm? No, don't cry, apo. kung nahimot pala kung tagong usa ka putang ako. Dili unta kini mahitabo ang tanan, Lola. Sa ko kining tanan. Sa ko kini. O karon, wa na kita lain choice kundi ang pagbiya sa higpit ng Dabita. Biyaan ang tanan, lakit na ang tanang napundar ninyo ni Lolo. Alang na usab ka nimo kining tanan, Stanley. Unsa pa'y kapuslanan ni Ibi? Kung dili na kita din himaninguyo, dili ba? Busa gipadil ko na ang tanan akong property sa akong abogado. Ug ikaw, magpakaayo ka og dali aron makagikan na kita balik sa Amerika. Yes, Lola. Yes. Now, kinsay nag-ingon nga dili ta maikyasan kining tanan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!